Hi, si Manang Helen eh. Hi, good morning. Ako na po ni si Manang Helen. Karon dia kamong binaji. Isa na sa idang mga product kay kuan mo po di siya, mangribanay. Aga ko gusto kong magpariban kay manundog kong plurami lagi nga nagkang plurami. Ja, magpariban ko paras kang plurami. Ja plurami. Ja Queen. O ta nagtagpila karon makakuan. Pagpilay bayad sa imong riban Queen nga ni katasa Queen. Arang ang brato ha, kaya naman kay discount. Kani tangos jag ni utang man jag pahumot. Kuha na magandang product. Na ini pahumot. Mo dito. Mo dito imong ilaylo pero ang tinuod nga ipariban lagi kay rong namalay kuno koy kuto. Lusa. Ala gizay riban kay mangririban ni dito Karangi City. Unsa kay may pondok sa imo? Sus dali ra kadyo. Pwede gilo Queen. Uy, kaso. Na sus karang dali ara. Imo na tong Tagpila lagi kay ron. Pila may bayad? brato ra lagi Pila tagatos ka ha. bato? Gatos. Kana nang. Brato lagi. Gatos dako na kadagtipid kay gatos ra. Asa ka kita tagatos? Kamang dos upaw pariban mo. Amo sa paw. Ha? Among duha. Mo naman sa riban. Aga kay Kani mo ipariban na kay aron kuto na magpiti-piti na kay kutunon ka. kay Luto kasi itong luto. Oh, anja pa. Musunod rame. Puto. mag Sunod rame. sakad sa makatawo ra ba kay wa para po nakasayong riban. Sakad diaw. Okay ra gid kay expert ni sa tuingan sa imong riban Queen. Kuan. Plancha di baga. Nawara. Arang lami pero kinahanglan sa may mga buhatan na nako pariban pwede ra bag kinahanglan di magluhag. Di sa magluhag pero di mga uspak nga. Ay plan sa dibaga. Naringaron plan sa dibaga. Bago na nang, bago. Kakuan ka na nang magplan sa kag sa unag, di ba na sa unang panahon. Mo nabalik na naron sa industriya. Plan sa katong sa una dahon sa apin nag unas. Sa nga to gambo. Ingat to, plan sa kanina di ka magluhag kay magluhag sa ma out of balance ang plan sa di. Jahad sa mapasok ko. Di lagi ka magluhag karon di ma out of balance sila og na imo buhok ugdaw kita na. Full body po lang plan sa Expert man is Queen kay kuan na naman po yung mga assistant yung kinkinog si Gael. Ang gusto kay nga nas imo lagi ka kuan. Mas lami pa tog resulta kay natural. Asa May mga chemical hani maibutang sa kuan Queen buhok Queen. Bagnuran ko paglana daan. Butang nga lahaglana ansa. Kuan na kito may mga assistant na to mo. Jagang lana mo sa masagang kuto. Di man kay plansahan man. Madang kailangan man kuno. Madahog naman tong kuto. Butang aglana karang ako to magisa. Ay magisa. Magisa naman to kay lana ini nga plansa. Gisa. Dala ko butagan pa nag-ahos og tuyo kay mao man dyan ay mga panakit kay mulamig mo kanang kanang ahos lamay na sa nga ingredients. Huli baro ka ni borong Mo, plan tay sa pahumot. riban. Uy, mo na usa ron. Blood ko. High blood ka. Mao din ni si kung himo kang High blood lagi sa pala ko ngari kay nga sikapon. 140 over 100 patong ko ko doktor kay ang bisita. Undog na pa sila one po. Mo dai sa Paresita ka kay si manang pud, di ang queen ni nagparesita pud sa idang buhok. Ini na tong lisartan. Kani ako nang malabuan pa ni si imo lang si Queenie paribanon nimo. Lagi. Unsa ko na sa tao ka po. Ikaw unsang adlaw ako gatos ba pwede. Tino lagi tong 100 na. 100 ra lagi pero kay ni 100 lagi na kana may discount. Pero og mo utang pud dugang pud sa kadaring mga pahumot, 50 na lamang Queen. 50 na lang kay hutta Isa, sari. 50 na naman lagi jag mapasok lagi ko kay. Di lagi. Plan sa dibaga magkana. Plan sa dibaga mapaso bari kag magluhag-luhag ka, magkudyo ka. Magkubra gud ka, og miss Queenie kubra jud kadang. Ay magkubkob. Magkubkob di ay. Magkubra Ako ka. kay rong agnaong di ma. Dadut di ma sa taon nga matapsingan. Itag matapsingan dir. Ano ko nulong? May plan sa dibaga ko no indong kuan. Mo ni ba ko negosyo ron? Mo na yung negosyo ron. Sisa may tinghin ka. Kani nang kuhaan rin nimo nang kay si Queenie kay dealer man sa mga abon sa dun sa tanan mga NSA, mga Natasya, mga natastas. Mana ni na mga delivery si man ang umutang garan 50 na raman. Bayad sa riban. Ni mo rin sapatos, si mo apo di NSA man libre na. Kaya daghan naman kay ma-purchase da. Hindi ro ko kumukuha na human nagriban. Kuha kadaan Kuha, kay daan. booking na kay daghan ka jud customer. Arang mabutang ka sa listahan ikaw number 1 is what? Nabulan ko sa Mawaway ka ikanapo ka. Ug ikanapo na nga customer luda na magriban di masig kuha na dyan manjag masipya to. Sigurado di ko mapasok. Maot balance. Sigurado di ko mapasok. Dili ka mapasok basta ikaw number 1 ilista kay adtik pa man na. Bantay bitat tanaw lang ng bukay. Ikaw may kinaunhan ng riban. Grabe namang tasan sa kay napa man koy. Napa man koy kuto. Ara lami Okay lagi na na riban. pero nang inig-add to nimo nang sa may requirements mo magdagbagaw. Dag bago mga isang kuan. Pwede Isa ka pag sa uling na. kubag, pwede pag uling, palit ka na sa Okay. merkado. Daghan ka tong bagaw dres ubos kay na naglugi na sa adlaw. Pagdadag Mabago sa bago ko. ha. Pagdala Mabago sa lamang ko. Atong andamon to At hang saka, sa dibaga. Katang halingan Di pa. assistant di Dahil na, ko assistant na. Halingan ko dubduban ako ninyo. Limbarok may impierno na ko dani. Man, dubduban ba di ay
pabagahon. Ay day, ngali sa day. Gan man. Pabagahon Kay- to na to. Ila ko na kung iribanan ko nila day magpare mo ikaw. Mangay pagka. Hindi ko pariban ng hiling kay lamit na nagbuka. Nice Ah, naman Ay, hindi ko magpariba na rin. Kailangan Ganyan, ako ha. bukdaan na rin. Igwapa ni ka day. buyag. Kisa pa gwapa nimo. Hanggang ito doon eh, mog na may guwapa ni magkaguyag. Igwapa lagi ka. Ato Asa ba? man na pagtarag nang ba? Pariban lagi ko. Lagi. Sa Kano sa mga muadto? Pag ikaw karon ngano kay dugan di ay. Sige ta, kamo to na ta. tawa ko na ba? Ato sa aron ka. Kuwari nang tambos imong batutos nang. Aron Kung ko batutos nagkagay kay pa. Koy Arang humuka ng sweet honesty. Para sa ilog. butang lang man Wala tagtawa. gamit sa una. Hindi pod. Pero na pa may ada to, wa pa man mahurot. Ikaw urot mo palit na po kung ngani. Nga na raman na nang. Ato lang promen lit. Pangnedned sa imong wait. Pamakuha. Ano nang lipstick nang kay arong og kinahanglan nang ug magpariba na ka nang mang lipstick ka. Ang nga kay i-match good pod nimo. Gani. Kinahanglan naman din alam ra shade na nga kay True Color Perfectly Matte. Her Story lipstick. Andahan no kog bayran kay magbayad pa ko sang ribbon sa Ano, magbayad pa ko makuha man ka nga. lipstick. Og mo palit ni Daka lagi kag kuan discount. gani ginegosyate na gani kas kuan kay og mo palit ka dari usa ra man to makapalit kag 5 ka product libre na griban. Lagi libre ribbon sa bagaw rek wang. Oh, bagaw ra. Pagdala magbagol. Oh, magdakag bagaw libre na. Insag magdako bago sa mapagbag. Ang oo. Mapagbag magluhag ka. O maglingkod ka Ingat gani sa assistant og kob jud daton. Pag iyang hadang daton adun paluda-luda kay unsa pa magmoing kag kob unsa mo hadang ka na. Ug dog dani mo ko. Hala mo oglo. Kubaan si Ano jag instruction? kubaan si purong pagribana lain si purong kuan. Ano og instruction? Bago lagi ro. Karon pag ko na kay bawang nalay sa to ribbon Fransa di baga. Bago na, bago. Gibalik na ag technology sa una kay lami man to kay inanay man to natural man tong pagka ribana. Inganan kambili tag ribbon naman na. Ag kani ikaw paw, nasam ni po riban di baga ni di. Adi kay dito man ni syudad, pero diri sa bukid-bukid pwede ra man tadan ng riban di. Kuan na nay plan sa libaga kay Ubi na niya, hindi baga. ubi naman ni ida social naman ni. Agad baga-baga ra kay di ang bukid dapit. Lagi ka kay kuhon. Barato ra. Di ba Gusto ka nga magaw sa kog mapagbako. Kung magpa magkaskwini may magriban nimo. Kay Bahala na. karon pa mo ko nakadungog ni 53 ang edad sa pero sa ang pagkatao pa ko kasoy og ribbon. Karon ko nakadungog Karon pa ka magpariban. magpariban ka na ikakos ng programi. Pero lain mag brand sang ribbon kay brand sa libaga man kuno. Okay ra na. Okay. Nice lagi ring ipik. Oy, manang, og magpariban gani ka manang og idarana ka, ansa ato kas mga salon dyan kuan maglaba di mo kay birabirahin man. Kato di pakubon ra man kang kuini. Kubra relax ba ka? Kubra dai nga nara mo dispensahon man na dyan. Na. Dako na dito. Salamat pina og nanay mo pagliban ha pero Lagi. mapahingo to sa ako. Payo sa na ko di mo to kuini. Kinapa ko ilis ang ginagmay. Okay. Ak si Terry bitaw sige panghiniksik nga na. Pali ham dai si panghiniksik kay namli ko isa. Put lang ang kuto ha. Sa Pagpariban lagi. Ato Ato na na makata. sabot na. Ta ka magriban na ta. Kano mo? Wala ka. Ato na ni riban na. Nice sa budget ni riban Sa hangga lang pangasa taas. uling nang. bangusag bago kuin. Aw Pangbagul- bagulong. Tadi kang bagubay. Okay, bago sila. Libre na, hayahay na, wala requirements. Awo to adi ay. Ditso na. Sa Linda itos barbecue. Hayahay. Barbecue. Barbecue. Ano ba ako ang barbecue kay salgang bagas ang ribbon sabi bus barbecue. Sakto lagi to. Ma, doon na takatipid ka. Humut-humut. Kaya di na timplahan. Arang, wala. Templado. Tinilahan na to. Tinimplahan naman to. Kubaan mo taning style nga plan sa dibaga. Tara lagi mo kuha lagi. Kay ribbon dibaga di ay ni. Ano, guwapa bitaw na Riban di baga na. Riban di baga. Dali na. Di promi ra sin ne di ko ang kampraming bukay grabing lami ah. Ja tuas kuan karon si Mayor. Kay nanundog si Mayor gabi wa din makatug dahil sa adlaw. Limbag-limbag. Kay nang excited sila nga magpariban ko na paras kang programi. Sira limbag-limbag. Nag-ingon pa Tanaw sila tan na ho. ha? Nag-ingon pa sila na ho kaya ako ready ban. Uwahay makaninganhi. Oh, Uhay, lagi pagkapangambas po. Saya nga uy. Naunahan dahan tas programi ni mo pariban galing kay. Lagi. Nauna uwahay man ka. Nag-ingon pa muna kaya ako ready na na. Ara, naghanap yung bagawin ng subos ba? To na ra bay bago inandam. Karon na po kaniya ni pag-abot ni Jawa na stirik si Mayor nakalakaw na. Saya nga uy. Sayang, kaya di ka mangita ta regla yung customer. Pangingan mo. Nabitos manang. Si Manang may ato. Kinahusgan. Si Manang may number 1 ang customer. Pwede naman kani pabaga. Oh, adi paniki 6 months pa. Kaya dag maugdaon sa hinuon po. Ay 6 man nagyat na nakog saging. Ay saging. Tuwa. Uy, haya. Dami na tang dungag Kay uy. kuan mo na. Kuhag kiluhan bilita. Kiluhan. Pagka-gray sa mga. Di na ko na kung ka ng workout, di na ko nakaangin nga muda sa kong kaon. Mabutang ni. Nihilera ka. Ja. Out ka nang lakaw-lakaw. Sa mo na to. Diet na lang ako. Kay mag-iban na tarong Ja, sugod dali wala na. na.
Bye! Kay manukos. Babay na kay manukos kung promise kami from Queenie maghinguto sa aming tagahat. Manguto sa mo. Unon mo. Bahay na ko kut unong kuno ko lagi. Takita laman tao kung sa ipong manigriban sa riban di ba ka? Kay mula ka mas marami kay kubaan lagi ko masinjag mariban di ba ka mariban di paso unsa ko dali. Paso unsa ko dali. Na og daw kas gulong ang bukas. Na Kasi nang buhok kag magluhod ka. ang barok lagi ning riban lagi. Sa grabe. Kay baba mo. Tianas Mayura oh. Nanamin jud dito pag-abot. Ang galing uwan, ang good. Kusa ang masbi. Nagtaligsik. Sa grabe, agres pa mo. Ting taligsik banza. Ja. Ang nga mo Kay bora ba kayo? Luisa. Maso kay Suday nang. basa pa ka jud. Aga ko ra ba kay banan na ba kung kuwi to sudet ha? Ha? Ah. Hanapit. Kana gisabitan wa. Jamo. Sudah sa uno berita dali berita. Ha. Anong gawa ni telephone eh? Ayan. Grab dis mayro jud pautang pagabot sud lagi pangita. Dara. Dali to bang rebe? Gibi pagbiyahe. Daray. Na. Taliksikan. Na mo gusto din sa katong kang mamkuan. Ang here. Katong suday na tong gikansa. Pas ka pura mi? Murag di na mas mayor ato bang sabi? Nakuag-kuan, baby hair na. Okay ra na, ikiratin na nimo. Na ako kunuyor kay Pagbiyahe. aga ko kunuyor kay ribanan mo kung kuan. Basta ka nagpasingot. Nagsingot kusog makakuan. Wa mo kuning singot. Ribanan ko na po kung kuini katong sa tong ribana ganiha nagganihan man sa ganiha. Schedule Kanang po ko niya. magriban, di basta-basta ka, hadya kas mga legit. Labi na sa mga gamit ka ng medicine nga Dali ibutang. ko Tag. Grabe mayor arang sa asa na kadto. Madaot. Halayon main lab na dis kuan ni Mudani. Si? Secret. Si Bunjing. Hala. Si Bunjing main lab na. Yung sa ma-in love og kuan. Halikod. Simplicity may dyan. Dan nagdud sila oh tayo asog luwag na pili mahabod jo. Pero sali. Yan. Ang sama niyan? Nam dinalo ko lahi lagi kang puramit kang mayor. Ha? Nagluko na. Awan. Na. Kami naglako. Halikod. Grabe. Ha, may naglako. Mura naman bis mayor. Mayor, manggod na. Mayor. Kunos mayor. Tagana tayo maka. Kuan. Puro ko. Na makaila. Hasti ribi? Aga, wa ni griban. Misalam na. Nga naman silang buhok. Kuan naman silang buhok dal street. Talikod. Depre pa puraw. Aha pa rin pa kuluran ni Gabernis. Ikaw pa inis mo bang kutir kay magpaputod po kutir. Photo ka. Oh, di na putod kay schedule na ring hangariban kuno kung Queenie. Dang dapat taligsik. Wala klaro. Queenie. Dinos kili ganiha na gihat dan magalikag na ah. Amar bi kanu pagam na mo hamis. Nga basa ka sa napagamit gihat kang Queenie ganihan sa abidan po ko. Tinala na presyo. Kanang nas gitaktak. 300 dukan ubos. Ko gibaw kasi prami may nakundahan dapayahan na handa basa kay kwan tuloy ko. Kay munundok po ko. Madun lang manizawat. Kay libre man po kung prami ganiha. Gibriog. Kanang sa mga katagda na. Sa grabe mayor dito si Bugyor. Lata. Undang ra pag-uwan. Talikod be, asug kuno tapos kuno mong duha. Grabe si mayor, grabe siyang gwapahan na. What's mayor makamubon nga excited kung sa gikubahan mo na to Diana. Moto kay bantod kay excited kung sa makubahan, bantod kay gwapa man di ay. Iba na si Mayura. Iba na si Mayora. Ivana Mayura. Iba na Mayura lagi kuno. Ako nang Dali, Sarge. Abang kolor karang ano kolor. Ja. Ang kolor sang book karang kuan mo. Mo ni sila. Mo ni sila. Kay munundog na pula mi. Di pa rin ko makatiri ko no. Ara pa diri mura pa diri kolor buhok og Amerikana. Oh, kita-kita laman ta sumdadlaw kay ako pod riban ko kuan sa tong riban ni Queenie na ha. Rejuvenating day gapon. Ja, babay na mga gwapa. Hoy mga gwapa. Bye guys. Kay di na Bye-bye na. di na mo babay kay mga gwapa na. Iba na si Mayura karon. Di na si Mayor Rosalie Robles. Uy, buwan pag mo. Sa yor, ina pro sa